Ang sulat ni Pablo alang kang Tito, Tito Kapitulo 1. Gikan ni Pablo, sulugoon sa Dios ug apostol ni Hesukristo. Gipili ako ug gipadala aron paglig-on sa pagtuo sa katawhan nga pinili sa Dios, ug pagdala kanila ngadto sa kamatuoran nga gitudlo sa atong tinuohan nga gipasikad diha sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Ang Dios nga dili gayud mamakak misaad kanato sa maong kinabuhi sukad pa sa sinugdan. Sa hustong panahon, gipadayag niya kining kinabuhia diha sa iyang mensahe. Gitugyan niya kanako ang mensahe ug ako kining gisangyaw tungod kay gisugo man ako sa Dios nga atong manluluwas. Nagsulat ako kang Tito, ang matuod kong anak sa pagtuo nga atong gibatunan. Ang Dios nga Amahan ug si Kristo Hesus nga atong manluluwas maghatag unta kanimong grasya ug kalinaw. Gibilin ko ikaw sa Kreta aron imong atimanon ang mga butang nga wala pa mahuman, ug aron magtudlo kag mga pangulo sa iglesia sa matag lungsod sumala sa akong gisugo kanimo. Ang usa ka pangulo sa iglesia kinahanglan dili sa lawayon, kinahanglan usaray iyang asawa ug ang iyang mga anak magtotoo, dili mapatuyangon ug dili masupilon. Kay gitugyanan man siya sa pagpangulo sa buluhaton sa Dios, kinahanglan dili siya sa lawayon, dili garboso, dili dali nga masuko, dili palahubog, dili bangis ug dili hakog. Kinahanglan hinuon nga maabi-abihon siya, mahigugmaon sa maayo, ligdong, matarong, balaan ug mapinugnanon sa kaugalingon. Kinahanglan nga magpabilin siyang lig-on diha sa kasaligan nga pagtulunan nga gitudlo kaniya aron makadasig siya sa uban ug makabadlong sa sayop niadtong musupak niini. Kay daghan ang nisukwahi, labi na kadtong mga nagtuo nga kinahanglang tulion ang tanang dili Hudiyo. Naghisgot sila og mga butang nga walay pulos nga maoy nagapahisalaag sa uban. Kinahanglan pahunungon sila kay nagsamok sila sa mga panimalay pinaagi sa pagtudlo sa dili unta angay itudlo tungod lamang sa makauulang tuyo sa pagpanapi. Usa sa ilang mga propeta mismo nga taga-Kreta miingon, ang mga taga-Kreta bakakon, mga salbahis, kaunray gihunahuna ug tapulan, ug tinuod ang iyang gisulti. Busa, badlunga sila sa walay pugong-pugong aron makabaton sila sa hustong pagtuo. Kinahanglan dili na sila mutuo sa mga tinumutumong sugilanon sa mga Hudiyo ug sa kasuguan sa mga tao nga nagsalikway sa kamatuoran. Kanilang nga mga putli ang tanang butang putli. Apan alang niadtong mahugaw ug walay pagtuo, wala gayoy butang nga putli kay hugaw man ang ilang hunahuna ug tanlag. Miangkon sila nga nakaila sa Dios, apan ang ilang buhat wala magmatuod niini. Mga talamayon sila, masupilon ug dili makabuhat ug maayo. Tito Kapitulo 2. Apan ikaw kinahanglan magtudlo sa hustong pagtulunan. Tudloi ang mga lalaking hamtong nga magkalma, magmaugdang, magmaligdong, magmalig-on sa ilang pagtuo ug paghigugma ug magmalahutayon. Tudloi sa balaang pagkinabuhi ang mga hamtong nga babae. Kinahanglan dili sila manlibak ug maghubog-hubog. Kinahanglan nga ang maayo maoy ilang itudlo aron sa pagbansay sa batanong mga babae sa paghigugma sa ilang mga bana ug kabataan. Patudlo usab nila ang mga batanong babae sa pagpugong sa ilang kaugalingon ug sa pagkinabuhi nga putli. Maayong muatiman sa panimalay ug matinahuron sa ilang bana. Sa ingon, walay makabiyay-biyay sa mensahe sa Dios. Dasiga usab ang mga batanong lalaki sa pagpugong sa kaugalingon.
Kinahanglang ikaw mismo ang mag-una kanila sa mga maayong buhat, ug sa imong pagpanudlo ipakita ang pagkamatinud-anon ug kaligdong. Gamita ang mga hustong pulong nga dili masaway aron maulawan ang imong mga kaaway, tungod kay wala sila'y ikasulting dautan batok kanato. Tudloi ang mga ulipon sa pagtahod ug pagpahimuot sa ilang mga agalon sa tanang butang. Kinahanglan nga dili sila magtubag-tubag sa ilang mga agalon o mangawat. Magpabilin hinuon sila nga buutan ug matinumanon aron kapasidunggan ang pagtulunan mahitungod sa Dios nga atong manluluwas sa tanan nilang buhaton. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong ug Diosnon. Kinahanglang ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iyaha ragayon, katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat ug maayo. Itudlo kining mga butanga ug gamita ang tanan mong otoridad sa pagdasig ug pagbadlong kanila. Ayaw itugot nga tamayon ka ni bisan kinsa. Tito, Kapitulo 3. Pahinumdumi ang mga magtotoo sa pagtahod ug pagsugot sa mga namunuan ug sa mga anaa sa kagamhanan. Kinahanglan nga andam sila pagbuhat sa tanang butang nga maayo. Sultihi sila nga dili magsultig dautan batok kang bisan kinsa, kundili magmakigdaiton ug magmahigalaon ug kanunay magpakita sa malumong kinaiya ngadto sa tanang mga tao. Kay kaniadto kita usab mga buang-buang, masupilon ug nangasaag. Naulipon kita sa mga kaibog ug sa tanang matang sa kahilayan ug nagkinabuhi sa pagkadautan ug pagkamasinahon. Ang uban nasilag kanato ug ato usab silang gikasilagan. Apan gipadayag sa Dios nga atong manluluwas ang iyang kaluoy ug gugma. Giluwas kita niya, kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato, aron kita mataw pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Kay madagayaong gibubo sa Dios ang Espiritu Santo dinhi kanato pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. Pinaagi sa iyang grasya, isipon kitang matarong sa Dios aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan nga atong gipaabot. Ug tinuod kini, gusto kong hatagan nimo og talagsaong pagtagad kining mga butanga aron kadtong nagtuo sa Dios magmatngon paggamit sa ilang panahon sa pagbuhat ug maayo. Kini maayo ug mapuslanon alang sa tao, apan likayi ang binuang nga pakiglantugi, ang pagsubay-subay sa inyong mga katigulangan, ang mga pakig-away ug mga pakiglalis mahitungod sa balaod, wala kini kapuslanan. Human kapasidan is sa makaduha, ang tao nga mo'y nakaingon sa pagkabahin-bahin sa pundok, isalikway siya. Kay nasayod ka nga kanang tawhana, dautan ug ang iyang sala, nagmatuod nga nasayop siya. Inigpadala ko kang Artemas o kang Tikiko nga na kanimo, paningkamuti ang pagpakigkita kanako sa Nicopolis, kay nakahukom ako sa pagpabilin didto sa panahon sa tingtugnaw. Paningkamuti kutob sa imong mahimo ang pagtabang kang Zenas nga abogado ug kang Apolos aron makagikan sila. Hatagi sila sa tanan nilang gikinahanglan.
Tudloi ang mga magtotoo sa paggamit sa ilang panahon sa pagbuhat ug maayo aron sila masangkap sa ilang mga gikinahanglan. Dili maayo nga magpuyo sila nga walay kapuslanan. Nangumusta kanimo ang tanan kong mga kauban dire. Ipangumusta kami sa atong mga higala diha nga kauban nato sa pagtuo. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan.